Tag 20 pesos kada kilo sa bugas ug aduna pay pakapin nga sudan alang sa mga taong nagkinahanglan. Yes, sakto ang inyong nadungog. Kini ang Pampagud Vibes nga programa sa usa ka parish caritas sa usa ka parokya sa Dakbayan sa Sugbo. Kung asa kini atong adtuon nining report. Kung kwintahon, mas ubos pa sa tag 20 pesos per kilo ang presyo sa bugas nga gibaligya karon sa Parish Caritas sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus sa Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo. Ang bugas nga mapalit sa mga tao aduna may pakapin nga mga sudan sama sa noodles, sardinas ug uban pang gikinahanglan. Walay bayad. Mato ni Father Joseph Jojo de Aquino, ang Parish Caritas in charge kang makulikta nilang halad og donasyon nga madawan sa St. Therese mao'y kuhaan nila sa pagpangumpra sa bugas nga ibaligya. Aduna sa mga tao nga dili magpaila nga mopaambit silang grasya ngadto sa simbahan ug mausab kini ang ipang-apod-apod sa mga nagkinahanglan. Sa sugod na mo ani ang uban mingon pa gani sila nga di limi mo palit na inyong rice oy kay unsa kay tsura ana kay ngano mang tag 20 pesos raman. But ingani lang siya simple nga pagpasabot. It's a communal act of charity. Nganong pabayran pa man ang bugas nga gikan man di ay sa donasyon. Tubag sa pari nga ang 20 pesos nga bayad sa mga tao mapaambit ra usab ngadto sa uban kay mauman usab kini ang gamiton sa ipamalit nga mga canned goods, noodles ug ubang mga stock nga mapil sa food package nga makuha sa mga pumapalit. Naagi may mga recipient nga dili mo bayad libre ra. Kay kuan man kanang naamang yung mga di gyud makahimo, no? So kana po sila identified na. Nga may free nga tubig, free coffee, free juice para di gyud sila ingon nagi sila madawat ba. Gipasabot ni Father Jojo nga kadtong mga tao nga way kasarang ang priority ug ipaagi sa mga leader sa kapilya kinsa ang unang mahatagan apan kung adunay moadto sa Caritas store hatagan na usab nila. Kaabag nila ang mga volunteer students kinsa hatagan pod nila og ginagmay nga baon sa ilang serbisyo. Samtang adunay bag-ong serbisyo ang Parish Caritas nga free of charge ang ilang cash in ug cash out sa ilang e-wallet. It is delivering a message nga we could do it together, no? Kung kita lang maghiusa, naam ko tayo mahimo. Pipila lang kini sa mga pang-hashtag spread kindness sa simbahan nga angayang himuong sumbanan. Kung nahimo nila, mahimo usab kini sa uban. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.